Gahapong adlaw mahigala porbida na sinati na po nato ang linog mga sukin tigpaminaw. Unya ato ni tagag pagtagad mga kigalaan og kini ni ang unsa naman taon ni mahigalang bugo Inday Maris nga naigog linog last year mga kigalaan karon sige pa man lang gihapon ni mga sukin tigpaminaw paita. No, so morning na mga panghitabo ang diri sa ato na feel nato mahigala mo na nang gawas ang mga ato mga estudyante, mga trabahante, even dito sa Leyte, mga higala na feel sa dito ang pagtayog mga sukit tigpaminaw so nang gawas ang mga kaigsuunan na to. But dinhi mahigala sa Sugbo kung panalitan ko ang magaling, labi nito mga building sa inyo din ha. I-check lang sa inyo daan, una, maubalik og sulod. Kay delikado kay nangatandog na nang naa diha, no ipa-check una na, no ipa-inspection sa. Og fit pa ba ka na maong building? Kay sige naman nagkatayog og linog mga sukit tigpaminaw. Gahapong adlaw dito sa may Bugo area mga kigilaan mo, grabe-grabe gyud. So kini asa man ni dapitan ni kuandong atong pakita ko na say kuandong, na say audio kani. Ano? Oh, hala, labi ha. Suga eh. Oh. Perti pakatayugam gid mga sukit tigpaminaw. Oh? Kuha ni sa CCTV mga higala. Grabihan kusuga. Okay, sa Bugo City ni, Nya bago na sa nakasinati og linog last year. So ang phobia mga higala grabe kayo, no? Traumatic experience tong nahitabo nila last year. Doon na daghan nga matay gani in town. Nya kini pating grabihan pagka kuana oy. Kusog mo gid kaayo pagkalinuga day mga kigalaan, no? Tigyo pagkakuha na yun. Napay uban nga mga establishments may gala nga atong ipakita pagbalik sa atong social media platforms mga higala. Kita ng sitwasyon na nga ni atas kalisod mga higala. Grabe ni katalagman to nagian karon eh. Last year mga higala duha ka katalagman nga grabe kadako no ang linog sa Northern Cebu, ikaduha ang Bagyong Tino. Karon mga higala laing katalagman kining gira sa Middle East nga apirta mga higalang naapektahan gumikan sa pagmahal karon sa presyo sa baga produktong petrolyo, mahal ang presyo sa gasolina mahigala, krudo og uban pa. Kani sa bugog gyapon ni day. Bugog gyapon ni suga oy. Perti ko suga. Perti ko kana gyud, no? Tayog mga higalag kan gyud. Kani lahi po ni nga video. Bata ni Hala. Mo ni mapanghitabo mga kaigilaan. Sugang mga kuan ay. Ilinog kini. Kini. Guba na sa namong ceiling. Guba mo TV. So this bangko mga kaigilaan. Way mga kliyente nga na igo so far. Wala pa yung mga aftershocks. BPI Bugo ni. Tanitingog. Grabiha Nakakay mga kliyente nga nalisang. Sus, ko. Puting grabiha gyud pagkakuan na. Kani. Sugang. Kani sa kuan ni. Convenience store ni. Ato sa nagisubay ni mga panghitabo kagahapon mga kagilaan. So gabiha oy. Relax lang. Rewind ko na idong. Kani og katong pagpilmiro nga video gyud suga to pagkakuan na oy. Kani kalma lang kayo mga kuan ha. Customers mga kailan tindahan sa kuan PC.
Oh. Sus Ginoo ko. Nya kining bugo mahigala anad na sa daan og kwan. Anad na sa tayog dito. Oh, gawas. Kuyawa. Kuyawa sa mga sitwasyon mga kaigalaan eh. Katong klaro to kato first nga video imong gi kuan names imong gi kato ato balikan sa kuno to before tama to sa mga video. Katong pinaka first nimo nga gi kuan gyud, gi play. Kato kani oh. Kani. Oh? Oh, sus Ginoo ko. Naratol ko itong usa, oh. Puti ko suga. Liman ka ni mga higala niya, ibawata ng bugod, hanggang nga matay sa kanak panahon sa linog mga kaigsunan. Kini 5.1 na magnitude nga linog. Sige na sa ani ka sinati kay 6.9 ba itong ilang main shot last year. Oh, kani. Gawas, bay. Uy, gawas. Uy, gawas, coy. Yawa, sugal linog, bay. Relax lang. Eskwelahan eh. Yawa, linuga, bay. Siging linog, sige pamalikas po ni usa. Ha? Straight to the point. Grabiha tong last year, bita mahigala 6.9 magnitude nga linog, puting kusuga gyud. Ang kagahapon, 5.1 magnitude, kusog yung gihapon ni mahigala, limang kaning linuga, mga sukintig paminaw. Pero before tamo ato ining napay di mga pageant nga ginahimo Inday Maris na tumilabay nga linog og kagahapon. Doon na to mahigalay mismi sa dito. Pero dili pa to sa balikan kadalit ng video sa eskwelahan dumi nagkagubot mo to eskwelahan pero panahon ganin ani mga linog-linog no. Dapat kuan gyud. Unya manggawas, manggawas. Pero mas mayong sa Ginoo may sang piton, sige mo nagpangmalikas sing usa hinoon. Dito ni mahigala sa CRMC ang eskwelahan ini sa Bugo City. Sila mo napiktalan, bebe atong atong tan-awon kuno kani oh. May audio ni dong. Di kini sige ko no. Oh. Gawas, bay. Gawas, bay. Uy, gawas. Uy, gawas, coy. Gawas, coy. Yawa, sugal linog, bay. Kita na kito katawa mahigala sa wala si pamalikas nito hana. Bo. Lata. Suga to linuga. Sugod kani. Aba ni pagsugod kanina, kani oh. Oh? Oh, suga. Ang katugo na ka-green ko no. Naratol ko taon. Sugang pagkakuha na eh. Oh? Biha eh. Oh, mo ni mahigala. Unya gahapon pud mo sa gihapon tong dunay pageant dito sa kuan names. Atong last year mga higala pag kuan itong linog so na to 6.9 magnitude do na to kuan. Oh, katong sa una katong 6.9 magnitude nga linog tunong to nga do na to Miss Asia Pacific International benefit gala com fashion presentation sa Radisson Blu. Atong hitabua nga tayog mga higala. Sa perting panggawas nila pero kagahapon doon na gitawag og sashing sa mga kandidata Inday Maris, no? Dito sa Bugo ni, no? Abi atong kuno doon na sa mahigalay mga activity kagahapon kani oh. Asa man tudong names kani. Amo recover na gud ang Bugo mahigala unta. Mo nang naa na balik to normal na ang mga activities na ani oh. May pamahigal dag paso ning maong babae mga kaigalaan no.
Naa dito si Mayor Mayel Martinez atol sa maong event, no? Nasa stage. Resilience is not a strength to avoid a storm, but a courage to rise, rebuild, and shine after it passes. This is the spirit of Servicio sa Bugo, a community that serves. Oh, lagubot. O ni mahigalan ng tabo, wa katiwas ang kuan oy. Kandidata wa kahuman sa iyang intro. Purbidang hitabo ang mga kagalaan dito sa Bugo, mga sukitig paminaw. Iyahay ga panagan na yon. Hamo to uban nga mga video sa kasamang names. Daga ubay-ubay ni. Si kasamang nimo lang uli kag Bugo kag hapon na names. Oh, biha eh. Oh, pag Semana Santa no. O nya gahapong adlaw, kuan man ni di ay kagahapon. Ka-duty nagbalik sa kasamang ni Muel. Oh. Iya mga kaparintihan dito sa Bugo may ganun may naka-experience ani. Kini imagine kag tan-tanaw ka ana, murag kuan lang nya kalit lang hug, kalit lang ka linog mga sugitig paminaw. Kani wa ka mag-istorya ang kandidata. Resilience is not a strength to avoid a storm, but a courage to rise, rebuild, and shine after it passes. This is the spirit of Servicio sa Bugo, a community that serves. Wala. Okay, abi na mong nahugyaw na kaysa nindot ang intro Inday Maris. Abi katawa may abi nag audience impact na to. Itang sitwasyon na makikilaan. Asa mo tong lain nga video anito sa Bugo names? Kani. Asa mo ni? Ha? Oh, kani CCTV ni. Tabugon sa din, tabugon. Kusog sa din tabugon, no? Oh. Kay kita bitong sa una wag kuan na to sa una itong primerong linog dito sa kuan Bugo. September 30 to. Ang tabugon no na po yung mga patay baya to Inday Maris. Nante mga gipangtabangan na to, no? Nga mga kuan in town atol sa linog mga kagalaan kanang Bugo, Medellin, kanang San Remigio, Tabugon. Naratol mga iro nga maong ang mga iro may gala na asbalay naratol kapit. Nagdagan-dagan may galas video kani sa man katon sa kuan. 7-Eleven din ni. Oh, kani lahi pa ni nga video. Bugo City Hospital. Naana sa gawa sa mga pasyente na sad. Sus Ginoo ko. Ang gawas ang mga pasyente na anamang higalagi pangkuan sa gawas nga bahin. Paitan sitwasyon na mahigala. Nya kani, lahi po ni. Oh, nana si audio dong? Wala na audio, wala audio. Asa man dapitan nga kuan CCTV ni nga nakuha. Bugo gyapon ni bugo. Nga daghang naging tawo ning maong kuan establishment. Usa ka salon din siya. Mao din daghang tawo mga higala, no? Kalit ang mga kaigsunan niya. O kaniyo. Tabugon.
O ni mga katalagman nga to na sinati kagahapong adlaw. Unya atong panghinaot mga sukitig paminaw nga ipa-check una na kanalabi ng mga buildings nga tag-as, kana mga buildings may gala nga iya sa gobyerno o uban pa ang mga buildings una pa mo balik in town ang mga empleyado kay lisod kayo no. Kini katuman yung pagsugod yung kusog kayo naratol ang mga tao kani ko no. Oh. Okay, so ang Bugo mahigala mo epicenter gyud imong linog. Bugo City mahigala mo oy epicenter ani. Onya nasinati mga kagalaan dinhi sa Sugbo ug uban nga mga lugar ngani dito sa lalawigan sa Leyte na sinati sab mga kagalaan kini maong linog. Okay. So timing kayo mga higala ang uban ani karon di man gud ma-predict ni mo ning linog mo ni kalainan mahigala ining bagyo mga kaigsunan og linog although pareha na sang katalagman pero kining linog kalit lang dili nimo ma-predict mo nay nakalisod mga sukitig paminaw no. So ang ato ani atong pangutan-on taga Fibolx ani unsa man ni kabahin pa ni sa ilang aftershocks or main shock na po ni Inday Maris Ginoo ko na unsa man ang kalakihan no. So mo ning dapat na klaruhon ni mga kagilan. Mo ni mahigala ang mga panghitabo nya nahibawta nga ratol pa kay na ato mga igsuon diha sa may norte nga bahin. Gumikan sa ilang mga experiences last year mga kagilaan no wa pa mahuman ang mga kalsada. Na ang pait ana karon kuno nagbalay ka dito nya na tandog imong balay nya imo nang gipa-retrofit, imo na karon gipa balik og trabaho kay dugay-dugay na ba ito. September 30 good. Nya karon mo balik mahigala ka kwan. Di pa gyapon ang stability dai no. Kay sige pa man mahigalan tayog. Wala pa'y 1 year sukad sa kusog nga pagtayog. Nya gusto na ta mahigala lagi nga mo balik to normal na. Balik to normal nga mga activities. Sa branch. Okay na BPI man ni mahigala. Paano sa namong ceiling? Ba mo TV. Tangtang magay way mga cleaning nga na igo so far. Wala pa yung mga aftershocks. So mao ni ang mga natural calamities, mga kagilaan. Lahi po ni mahigalang man-made calamities ang nitabo karon sa Middle East. Unya nadugangan din sa ato mga higala atong i-discuss nito taon. O gandugang mga reports sa tukhaon ng mga reports sa makabanan dito sa mga gas stations noong taon mga higala. Kay lahi po ng calamity Ako lang giuna ng mga natural calamities. Atong isgutan ning mabutang manig man-made calamity mahigalang nahitabo din sa Middle East, apektado ang tibok kalibutan, labaw na kita sa Pilipinas, apektaran ta mahigala sa presyo sa gasolina, presyo sa mga produktong petrolyo, presyo mga kagilaan sa mga nagkadaiya mga produkto, kay dunay domino effect kini mga sukitig paminaw. Kunya ato ning hatagag pagtagad kay ang Pilipinas ako nang giingon, ang Vietnam mga higala pagtangtang nila sa ilang mga taxes diha sa ilang gasolina na feel dayon sa mga tao nga ni ubos pagod sa una katong natural ra mahigala nga mga adlaw. So naka-feel ang mga tao nga ni-rescue gyud ang gobyerno niya gobyerno nga nitabang nato gi-rescue ta panahon sa kalisod. Pero Pilipinas hantud don dawa ta ka bantay do na may rescue hasta ni mga drivers gani gisad sa aran nga naamoy madawat hantud don ni saka ra lang pud mga higala ang laing presyo sa gasolina wa ginadawat. Unsao man na wa pa ta maka-feel nga dunay rescue. Unya murag am-aman lang ta murag pa konsuelo di bubo nga aron nga mauli-ulian ta di kita maglagot. Mawa ang atong sapot. Giingnan ta mahigala nga okay na kay nakigsabot na ta sa Iran, makalusot na ang barko sa Pilipinas. Makabarko mahigala nga makagikan dito sa Gulf, sa Persian Gulf nga para gas para sa Pilipinas. Last week to. 140 matag litro. Nya nakalusot na hinunta nahimo na yung 170. Giagi ko lang katawa pero balik ko out kayo. Very ironic, no? Kung sabay narratives nga klaro ani. May nang masultihan ang mga tao lisod magugay ng atong limong-limongon pang mga tao god.